Hala, patay ng bayot. Pantalan yung kang bayot ka. Karon ka rin. Agay, gago ka yan. Agay rin. Hala, sikatan na ani niya. Uy, tawagan ako, Bi. Hala, kinsa man ang nanawag? Dahil magnambir. Tubago na ka, be? Lala, kinsa man ay? Turbuhan ni Moy. Hala, isuga ni. Uy, friends, si Jana, dahil ni. Ibog kay ko si Muha ba? Hala, galaw-gaw. Chika man din ni Bay. Stricto, makika, uy. Hala, miss, pwede ta makita? O sige, Rins, nasa buntod ang balay. Nasa buntod? Dali ra ka makita. Karon ka. Agtuon, be. Gaya ato niya, uy. Sa may bunto, diri, oy. Uy, tuara. Uy, wow, my goodness. Ay, hala. Mo din na si Rins. Hala, kamamoy na lang. Uy, pakay, bay. Grabe, nagpadlong sa kalibutan. Bata pa, manyakis na. Hala, si Rins. Nanguwag na pagkaha. Gawa sa good Rins. Hala, ang bayot niya si Lucia. Kapila na po nag-black iron. Kamangon, be. Kamang mo ko ba? Ay, bagaan mo si Gianna. Another collection na po. Rins, ayaw ka kulba. Ulit, magibabae ba? Gusto nga na ako nagpanguyab, eh. Masig sugtun ko. Diyan na, pwede ko manguyab. Saan ang kami nutugon? Alasan, dyan ko, Rins, bay. Adarit tayo. Sayang na pagbalibaran, oy. Okay, Rins. Sugot na ang gayon. Bata pa gani, uyab-uyab na. Usan yan nga dako. Samot yan dun. Rins, padlungon dyan ka ba? Hala, naang bayot. Awe na po ne. Hala, naang bayot. Sagbaan na yun. Oto na buka dyan ha. Hala, patay ng bayot. Patay. Silos pa bayot. Rins, karan ka. Nakakaana po na yung bayot ha. Hala, nawalan na si dyan ha. Pantalan yung kabayuta ka! Ana rin, subaga! Karon ka rin! Agay! Gago ka yan! Agay rin! Agay! Suka juga! Agay, sorry rin! Da, black eye bayot! Reds! Asa na itong bata ato, uy? Mawatan na yung vlog ko yun.